Okay, so mag-isgot ta og online apps. Kani ko isgutan na online apps, wala ni nako gi-recommend ha. Akong nasuwayan. O sa akong nasuwayan, nindot sila. Tulo lang ako isgutan nga pwede niyo suwayan pod, pero akong balikon wala na ako gi-recommend ha. Based ni sa akong nasuwayan o nanindot sila based sa akong experience. Una kay antala. Nantala kay pwede nimo after 2 months pa nimo bayran. Ginagmay ra siya kay kanang kaya gid nimo mabayran, no? Mao na ang una nindot. Ay kaduha nga nindot na ako nasuwayan kay ang FT lending, no? Kay ang FT lending ginagmay ra sad siya dayon gi-staggered niya ang payment dili kay kausara. Ug ang ikatulong online apps na ako nasuwayan nga para na ako nindot akong experience kay ang one hand. Kay ano nindot sa one hand, pari-pareha ra siya sa FT lending. Ginagmay nga nang kaya ra nimo mabayran unya staggered ang payment. So o kamo unsa inyo nasuwayan ng mga online apps nga nindot sa inyo experience?